kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus nanaad sa pagsulti sa iyang mga tinunan, pinagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mangahulog silang duha sa kanal. Walay tinunan nga labaw siyang magtutudlo, apan kung ang tinunan makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Ngano nagtanaw ka man sa puling sa imong isikataw, apan wala mo tagdang truso diha sa imong mata? Unsaon mo man pagingon sa imong isikataw, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Kuha una ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo o makuha mo ang puling sa imong isig kataw. Ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy, mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa kakahoy, mayla siyang bunga. Dili ka makapupo og igos sikan sa sampinit, ni ubas sikan sa kadiyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang naa sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, maayong buntag kayong tanan. Karong adlaw, Marso 2, mao ang adlaw natawhan sa akong amahan. Palihog apil siya ninyo sa inyong mga pag-ampo. Ang iyang ngalan, Simplicio. Maisong ko na Kristo na salan, tugot di ko nga muhatag og adunay hamubo nga anecdote sa dili pa ako mupadayon sa akong pamalandong. Niadtong 1191, si Santo Papa Clemente Ikatulo, nagtugot sa usa ka bag-o nga kapunungan. Ang kini nga mao nga kapunungan, naglangkob kini sa mga nobles, sa mga clergy, o sa mga artisans. Sa ato pa, mga adunahan, mga pari, mga reliyoso, apil na usab kato mga skilled workers, mga trabahante. Ang ilang trabaho, simple lang. Mao ang paghinlo sa mga kadalanan, ilabi na kato mga kadalanan nga piligroso kayo, ila kining hinluan aron nga makaagi ang mga pilgrims. O gawas niya na ang ilang bulaton o responsibilidad, mao ang pagtukod og mga tulay. Ilabi na sa mga dapit din adunay mga suba o adunay mga bungaw o mga pangpang. Ang ngalan sa mao nga kapunungan, mao ang Pontifices, mao ang Fratres Pontifices. Fratres Pontifices. Sa ato pa kini gitawag nga Bridge Building Brothers. Sa ato pa tigtukod sila og tulay. Kani nga mao nga anecdote, nagpasabot usab kanato nga kitang tanan giyawhag kita sa pagtukod og tulay. Ang ato nga tawag mao ang pagtukod og mga tulay diha sa atong katilingban. Nga sa ato pa dili di ay pader, dili wall ang ato nga itukuron kundi tulay diha sa atong katilingban. Magsugod ni Kristo, nainumdum ko nga usa ka pilosopo si Jacques Maritain, naging nangutana siya
nganuman ang tao gikinahanglan nga magpuyo diha sa usa ka katilingban. Matud pa niya, ang tao kinahanglan nga mapuyo sa usa ka katilingban tungod kay sa iyang kapuno, out of abundance, gikinahanglan nga ipaambit niya kung unsay naa siya ngadto sa uban. Apan gikinahanglan sa magpuyo sa katilingban tungod kung unsay wala siya out of deficiency, nagkinahanglan siya katabang o tabang sa iyang isig katao. May sugod ni Kristo, nagpuyo kita sa katilingban o gitawag kita nga magpuyo diya sa katilingban. Apan adunay mga panahon nga tungod sa atong kasaypanan o kasalanan, adunay mga higayon nga dili magmalinaw ng atong katilingban. Busa mga igsuon ni Kristo, kumari kita dinhi sa atong nagibasa karon nga ebanghelyo, nagpahinumdum kini kanato. Di nato kalimtan nga kining atong ebanghelyo karon, nahimutang kini sa katapusan nga bahin sa gitawag nga Sermon on the Plain ni San Lucas. Nga nagtudlo kini kanato kung paunsa kita magpuyo isip mga tinuod nga mga tinun-an sa atong Ginoo, o magpuyo kita, unsaon nato pagpuyo diha sa atong katilingban. Sumo ka ng auhag nato, umo ka na ang pagtulunan sa atong Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo karon. Busa dunay tulo ka puntos nga atong gikinahanglan ato ang pamalandungan. Ang una niini ang mahitungod sa mag-aagak nga buta. Matud pa dinhi sa atong ebanghelyo karon, akong basahon pagbalik. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mangahulog silang duha sa kanal. Kung atong tan-awon kini siya sa biblical sense, kining kanal, matawag kini siya og kining atabay. Atabay kini. So ang buta, nga dili siya pwede makaagak sa iyang kining kauban nga buta usab. Usa ibot pasabot ini. Kung mabali kita sa pasabot ni gitawag na buta, ang paggabuta, mao kini ang gitawag na inability to perceive and understand the truth, the divine truth, and the presence of God. Nga sa ato baday, matawag kang buta kung wala ka makaila o makakita sa kamatuuran, may tungod sa Dios o sa presensya sa Dios diha sa imong kinabuhi. So daghang mga higayon mga igsuon nga kita mismo nahimo kitang buta. Unsa may hinungdan niini? Tungod kini siya sa gitawag nga garbo, tungod kini siya sa sala, tungod kini siya sa ignorance, tungod kini siya sa obstinacy, o kapag kagahi sa atong kasing-kasing, o kapag kagahi sa atong nga ulo, mga nahimo kitang buta. Sa ato pa kung kita buta nga mag-aagak, igo ra nato nga isaag o isalaag nato ang atong kauban nga buta o atong gikuyugan nga buta. Busa mga igsuon ko ni Kristo, usa kini ka pahimangno kanato nga atong hangyoon ang atong Ginoo, nga wad-on unta ang atong pagkabuta. Aron kita mamahimong makakita nga mag-aagak sa atong isig katao. Kitang tanan gitawag kitang mag-aagak. No? Wata gitawag nga mahimong buta nga mag-agak, kundi nakakita nga mag-aagak. Mao ka nang tagsa-tagsa nato katawag. So busa mga igsuon, giawhag kita karon o gitawag kita nga unta sa kanunay makakita kita sa kamatuuran bahin sa Dios o sa presensya sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Busa ang pangutana karon dinhi, no? Kay tungod kay nining atong kalibutan karon daghan kay mga buta nga mag-aagak. Dili lang ta maghisgot sa dili lang ingon nga spiritual nga mag-aagak, apil usab ang political nga mag-aagak. Kinsa man nato o kinsa man ang atong gitugutan nga muagak sa atong kinabuhi, buta ba o ang makakita nga mag-aagak? O sa atong kinabuhi mismo, unsa man ta nga mag-aagak, buta ba kita o makakita nga mag-aagak? Ikaduha nga punto mga igsoon ni Kristo, maghisgot kita mahitungod sa gitawag nga huling
o gitawag nga truso. Matod pa dinhi sa atong ebanghelyo karon, ngano nagtan-aw ka man sa puling sa imong sikataw, apan wala mo tagda ang truso sa imong mata? Unsaon mo man pagingon sa imong sikataw, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Magsugo ni Kristo una sa tanan, tanaw nato kini siya sa pinaagi sa pagpamalandong nato, kining atong gitawag nga tawag nato nga isip mga tao. Unsa man atong tawag? Itawag kita sa pagkabalaan, nga mamahimo kitang balaan. Mao kana atong tawag. Sa Catholic theology, adunay pulong nga gitawag nga deification or kaha divinization or kaha gitawag kanig theosis. Kini siya nga mao nga panghuna-huna usab kini ni San Atanasio. Usa ibot pasabot niini. Usa kini ka proseso nga pinaagi sa grasya sa Dios na bag-o ang imong kinabuhi ug nahimo kang naisama sa Dios. Sa ato pa mao ka lang ato ang tawag, mahimutang balaan aron mahisama kita sa Dios. Mahisama kita kang Kristo. Kung ato kini siyang idugtong dinhi sa atong ikaduha nga punto karon, may tungod sa gitawag nga puling ug ang truso, makaon kita ikaw nahimo kang balaan o kaha nahimo ka nga matawag nato nga nahisakop sa gitawag nga deification kung imong gitugutan ang Ginoo si Kristo nga maoy magbag-o sa imong kinabuhi. Sa ato baday imong tugutan o atong tugutan nga bag-ohon una kita sa Ginoo. Tugutan atong Ginoo nga ayuhon kita. Tugutan atong Ginoo nga kita mahimo nga balaan. Aron mahimo kitang angay nga magtan-aw sa puling sa uban. Kay kung mapanalitan o mamahimo na kitang balaan, ma-deified na kita, sa ato ba diay mahitabo nga angayan kita nga mutan-aw sa puling sa uban. Tungod kay kung mutan-aw kita sa puling sa uban nga deified o balaan kita, nagtan-aw kita nga mahigugmaon. Nagtan-aw kita nga aduna tay gitawag nga tumong og tuyo nga matulid nato ang atong sikataw. Apan dili maayo usab sa laing bahin nga magtan-aw kita nga wala man gani nato tuguti nga mausab ang Dios nga mausab ang atong kaugalingon nga kinabuhi. Sumako na ang atong nga tawag, no? Mahimo nga mabag-o ang atong sikataw tungod kay kita usab nahimo kitang balaan. Atong gitan-aw, atong gitulid ang atong sikataw pinaagi sa gugma ug atong pagkabalaan. Mga isugod ni Kristo, nining ato nga panahon karon, ilabi na niining gitawag nga social media, daghan kaayo nga pangpandaot nga nahitabo no sa isig katawo. Na kung buot bayaw na hunaon ang atong isig katawo, matawag na to sa precious and unrepeatable. Numatod pa sa mga personalist philosophy nga kita matag usa kanato unrepeatable. Walay makapuli nato nining kalibutan na. Ang matag usa kanato bililhon sa mata sa Dios. Busa tan-aw nato himuon natong gitawag nga fraternal correction nga adunay paghigugma tungod sa atong pagkabalaan. Magsugod ni Kristo nindot kay sa tanan nga pamanandungan sab nato sa atong kaugalingon. Nahimo ba kung kabahin sa pagtan-aw sa o pag-correct sa ako nga isig katawo nga wala na ko gitugutan si Kristo nga magbag-o sa akong kinabuhi? Mamahimo kung inaana gani dili angayan kita nga mohimo niini. Busa maigsuon ni Kristo hinaut unta nga tan-aw nato ang atong isig katawo nga kanunay nga adunay paghigugma. Ay katulong nga punto niini, mari kita sa dapit sa tapusan sa atong ebanghelyo karon. Ang kahoy nga walay sakit dili mamungag walay pulos nga bunga. Niyang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy maila sayang bunga.
Kini nga mao nga pamulong maigsuon, nahinumdum ako sa gingon ni St. John Paul II. Sa ingon siya, through actions, man reveals himself and he fulfills himself. Through actions, makapadayag o madayag ang ato nga pagkatao. Mailhan kita pinaagi sa atong mga lihok. O gani, kung atong balikan si St. Thomas Aquinas, nagingon siya, ang kaayo magagikan ka na sa imong pagkatao. Good flows from being. Nagagikan kini sa imong pagkaikaw, sa imong pagkatao. Musa mga igsuon ni Kristo, kung atong subayon kini siya, nga mao nga pamulong ni St. Thomas Aquinas o ni St. John Paul II, usa kini kahagit kanato. No, sa atong pagkinabuhi di ay, sa atong pagsusi sa atong kinabuhi, ang ninggawas ba sa atong mga lihok ug atong mga pulong, nagagikan kini siya sa imuha nga kasinatian sa Dios. Kay kung panalitan ang imong mga lihok ug mga pulong gikan kini siya sa kasinatian sa Dios, mahimo nga ang imong pulong ug lihok maayo siya. Mahimo kini siya nga maanindot. Sa ato panindot ang ato mga bunga. Busa tan-awon sa nato atong kagaling kadaghan nato no. Nining ato nga sa ato nga gitawag nga pagkakatoliko daghan kay kita. Apan sa ato nga pagsimba, sa ato nga pagampo, nakita ba kini kanunay diha sa ato mga lihok or basin baya sige tag-ampo, sige tag-simba. Yang nigabot nato sa atong panimalay, magsigit sa pagpadaot sa atong isikataw, magsigit tag marites sa atong isikataw. So, really maayo ang ato nga bunga. Busa, ang timan-an nato niini mga igsoon, usa kini ka pag-awhag kanato, nga tugutan nato ang Dios nga mosulong sa atong kinabuhi. Tugutan nato yang grasya nga mo sulong sa atong kinabuhi. Kay pinaagi sa atong kasinatian sa Dios ang mga maayong buhat o ang maayong mga bunga magpadayag kung kinsa kita. Busa may isungon ni Kristo, nining ato ang ebanghelyo karon, gitawag kita, numatod pa St. John Paul II, we are meant to be with others. Gitawag kita nga magpuyo o makiguban, makigsandurot sa atong isikataw. Apan mas mahimong maayo lamang ang atong pagpuyo o pagkigsindurot diha sa atong katilingban kung kanunay kita nakagamot sa atong Ginoong Hesukristo. Kung gitugutan nato si Kristo nga mopuyo diha sa atong kinabuhi. Nga tugutan nato siya nga mabago ang atong pagkatao kay nagkinahanglan man kita og manuluwas ug mao kana si Kristo. Mahimo mga maayo ang atong pagpuyo diha sa katilingban kung kita sa kanunay mamahimo nga maayo ang atong mga bunga. Kung kita kanunay nga naningkamot og nangandoy sa kausaban o kabaguhan sa atong mga nasod, gikinahanglan kini magsugod sa tagsa nato kakaugalingon. Amen.